Gilusad karong adlaw sa dakbayan sa Sugbo, kauban ang 𝗍𝗏𝗆 Foundation Incorporated ug 𝗕𝗺𝗏 Museum ang ilang gitawag nga Unearthing Sugbo, usa ka series sa outdoor exhibit sa mga art installation nga hinimo sa black bamboo. Gisugdan ang pagmontar sa mga art pieces sa Plaza Sugbo. Gawas niini, aduna po'y ibutang nga mga bamboo art installation sa Freedom Park, Plaza Independencia, Fort San Pedro ug 𝗕𝗺𝗏 Museum. Tumong niini ang pag-recreate sa mga hulagway sa Cebu Pre-Colonial Society. Ang maong kalihukan gitambungan ni Cebu City Mayor Mike Rama, kinsa ning saysay sa importansya sa kawayan kon bamboo sa paghulagway sa kinaiya sa mga Pinoy. I am very glad to have seen a very good exhibit. And this is what we call manifesting, Brian, the importance of the bamboo, being pliant and being resilient, and that's the Filipino character. Ang bamboo art exhibit nga nahiluna sa Plaza Sugbo, ginaba ni bamboo architect Brian Auman. Sumalat niya nga lakip kini sa mga talan-awon sa umaabot ng Gabii sa Kabilin karong Mayo 12. This is called bamboo hyperbola tower. It's one of the transformable structures in which you can easily collapse it and then build it on site. So this is very interesting because you can turn this as big or as small as you want it to be. And this is a collaboration with 𝗕RAFI for Gabii sa Kabilin. And yeah, we're excited to see you guys this May 12. Ang gilusad nga outdoor exhibit kabahin sa Cebu Heritage District Initiative nga kasamtangang giduso ni Vice Mayor Raymond Alvin Garcia. Gabii sa Kabilin, which is one night, I think there are more than 20 sites nga ilang i-prepare, partner sites, no, partner museums, partner buildings nga ilang ipakita ang atong Kabilin, ang atong heritage. So I think kani mura ni sag mga markers no, nga ilang ipangbutang in the different areas, not just to showcase and show ang ato ang heritage. Ang tumong sa maong ordinansa himuong heritage site ang downtown area sa dakbayan sa Sugbo aron sa pagpreserbar ug pagpanalipod sa makasaysayanong dapit. Lakip sa Heritage District ang mga karaang buildings ug landmarks, mga cultural landscape ug public spaces, heritage interpretation programs ug heritage development ug conservation guidelines. So kaning atong Heritage District nga atong giplano will compose mainly of the downtown area of Cebu City, wherein daghan kay tag mga heritage sites. No, you have, wow, everything here is heritage. You have the two churches, cathedral, you have Santo Niño, then of course you have the Magellan's Cross, and then you have the Compania Maritima, and then you have the Chinese Museum, and then Colon Street. Everything here is heritage. So once we declare it as a heritage district, so naana gyud yung mga limitations as to what the private owners can do, no, to the respective properties nga declared as a heritage sites. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.